Kagahapon gitimaan ang adlaw sa mga amahan kon Father's Day ug nagkadiyang kalihukan ang gihimo sa matag pamilya. Apan dunas sa mga amahan nga imbis magsaulog uban sa ilahang kabanay o mga anak, mas gipiling manarbaho atol sa Father's Day. Sa ira nato kini sa report ni Marie Dumabo. Kining amahan, 48 ka tuig na nga namaligya og balon sa bisan asang dapit sa Sugbo. Si Tatay Charlie Taliedo, 61 anyos nga taga Dakbayan sa Sugbo, nituyo pag-adto gahapon sa Poblacion Park sa Dakbayan sa Talisay aron makapaninda. Matud niya, doon na siya duha ka mga anak ug tulo ka mga apo. Apan sukad gahapon sa udto, way ni usa kanila ang nakaingon kaniya og Happy Father's Day. Apan wa niya kinig sa payan, kay importante kaniya ang makakwarta. Ninda ko naman para kapalit kog bugas ba na may bayaran no sa kuryente ug sa tubig. Ni ko maninda wa sa may bayad putlan may kuryente ug sa tubig. Libre tag Father's Day nga sa may bayad na to, day ka bayad. Samtang si Tatay Victor Bacos, malipayong nagpahulagway uban siyang mga anak dinhi sa Poblacion Park. Bitbit siyang mga anak ang iyang gipamalit nga mga balon. Gikan sila nangaligo og dagat. Celebrate na mo ang Father's Day, same time nangaligo mig dagat. Happy Father's Day, Papa. Love you. Samtang ang uban dinhi sa Lechon Park nagkatapok nga dungan og malipayong nangaon. Nay ubang mga anak nga nipalit og kinilong lechon isip regalo sa ilang amahan sa adlaw sa mga papa. Mapait mong lechon para sa akong papa kay Father's Day man mag-celebrate we together with fam. Happy, okay ra. Oh. Ilaha. Ang mga amahan uban sa ilang kapikas kontento og malipayon nga nagkaon sa baybayon samtang naglantaw sa ilang mga anak nga nangaligo sa dagat. Ang uban mas gipili nga manimba. Gani ang mga amahan na mismo ang nagkugo sa ilang mga anak. Ana ay panultihon nga dili kinahanglang kadugo o imog yung anak aron mamahimo kang amahan. Kundili, sa tinuuray nga paghigugma o pagamuma sa bata, ikaw mamahimong usa ka amahan. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.